Kung masaka mo dire no, ganahan mo makibaw pila ni ka steps. 70, 71, 72, 73, 74, 75, 6, 77, 78, 9, 80, 82, 83, 4, 85, 6, 87. Boys na. Luya ko. Wala, bayad libre na eh. Salamat, boss. Ako'y mo lakaw. Unyay gole. Hilot. Hindi nila nila maghuwat guys. Lami nagdugay. Ang tagal mo. Yo, what's up? May hapon yung tanan ng mga. Another day, another life, another blessing na sa tanan. Karan kayo mag-recovery ride me ni paring Dano. Pre, bukas si paring Ryan ron. Namang kauban guys eh. Kau pagiti Roldan. Si Roldan eh. So, among ruta ron kaya sa Tagaw? Kayam. Oh, ito may barangay Kayam na pre. Barangay na Tagaw. Dito basta ito may Kayam no. Katong ano to? Basta nalimot mo sa mga lugar. Basta mauna na siya. Kaya siya mong tour guide karon kay wala may toldo sa ruta. So, ato na ta. Let's go. Para sa tagbir guys kay para kondisyon ta mo banyak. Nakay siya ma. Yes. Kulay bayad na eh. Wala bayad libre na eh. Salamat boss. Tulis ba tulis? Di man. Di pa hatag sa iyo pa. Pre. May tubo pre. Ka tubo. May tubo do. Pila ka tubo? Makapamag. Guys, tanay ka kung sopa guys. Dilaw na. Langga! May hapon niya! Asula. Kita na namo guys, mga guys ay. Nami dire pre Ryan no? Ha! Yung guys, tamaya mo again. Yung miss na memories na po kuno pre. English na nga ko sila no. Dita ka po yung magbike sa gas. Kapoy lakaw sa gas man. Wala ginana gid. Takibaw si pahan ng lugar ay. Basta mauna ni. Basta nasa barangay Kayam ni siya katong murag ka ng shrine na sa Igbo ba. May mangga dire dayo. Ayaw din hindi na libre. Saban na na. Ipa ko gaw. Ipa ko to Igbo ba. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 11 12 13 14 15 16 17 18 10 21 ito 3 24 26 27 29 30 31 32 3 4 35 36 37 38 39 40 41 42 3 44 45 46 7 48 9 50 51 52 53 54 56 57 58 9 60 61 62 63 63 64 65 66 67 9 70 71 72 73 74 75 6 77 78 9 80 82 83 4 85 6 87 boys na luya ko 87 na no 88 89 90 91 2 93 4 95 6 97 99 100 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 10 10 20 21 22 3 4 5 6 7 8 9 30 31 2 33 34 35 135 steps pre. Pero nindot kayo ang Igbo guys. Oh. Kumusta mang bagtak na to diha? Yo. Hangak man. Ka pre, okay ra ka pre? Ha? O kaya ra 135 steps. Kaya kaya. Ito na view diri guys, ni dito view. Samot na tag makakuanta, maka-drone tayo, maka-upload ito camera. Goods kita kini diri. Pero sige lang. Nanap na siya. Matuwa ta mo sa makapatag drone. Drone ranger. Higutom mo sa kasaka mga kaon tay.
Padala tag snack ni mama hingos mama dito magpagutom. Nagi padala lagi tag snack din. Taon ta. Ari nakagay sayo ko sa nama. Taon. Balo. Sos mi ah. Gusto dayo sa pangantong ipon. Na uli na mi guys. Dong na imong uli ano. Naog ba kupot sa putaw pre kasi niya mahuga. Okay, nag-helmet ta. Mahog ka sa sayo. Bunal tungo. Okay ra mabuna lang nya. Mahog man ka sa sayop nga tao. Okay ra nay. So sa mga wapakare no. Asa gyud pangalan ni basta Barangay Kayam no. Basta kaya ko rang ikuan ibutan ako sa title ni nga video ang ko ano. Ang pangalan ng lugar ha. Kung masaka mo dire no, ganahan mo makibaw pila ni ka steps. Padung adto gikan sa ubos padung sa Igbaw. Buto-butong cross. 135 steps ni siya guys. Straight pa ning kaning railings pre. Kani ba no? Kani inani ba pwede nang paslay ka padung ubos no? Break ka na lubot ipit ni wala mo. Yo zipline ba yun? Mahal kay entrance pre. Kaya magkuan man nanam na maintenance. Tay bugtawas pa ay. Kani guys. Lagan pre. Dali pre. Hadlong makamabunal nga gahen magagodaan. Luyang buang. Yawa mo pilo Pascual eh. Lah. What's up? We're going to San Remigio. Wala Pascual. Murag mangulat ang hangin pre. Pagpag. Sakit pa ni hangin na oy. Pero man mangulat ta. Pukto ikaw no. Kaber gaw. Nawaman na? Nagtaliksik. Lagi? Ato wala man. Scam dito wana day. Kadlok dito wana gaw. May klaro. Uli na mix sayo guys. Nag-uwan dito sa San Remay sa may lapihan. Oh, uli na lang mi. Taliksik gamay pre oy. Napay para si bote? Luwi mo mamuli ma? Una lang ko eh, ha? Dipindi lang sa muna to ha, may maglungag ha? Huwag ka lungag. Tara ka ma? Bye! Ay, hangin yun. Pero nabot na tayo, wala may hangin no? Bye. Agin man. Sige dire oh. Pag-iti na rin sa'yo eh. Huwag sa kay Diris. Ano yung kasama tong bite din, naog lang. Alay na, karoon mo parang kalili ba? Gawan. Kiyasa ko to, 20. Wala nang bitis yung bike. Kapuyot lang mo yan. Magagandang tanawin. Mga magagandang dilag ba? Kailangan mong naong ba? Imo mo ba? Ginuang mo ni? Ano mo dito ba? Gamay na pangalan. Piolo Pascual. Jose. Ito yun, bro, hindi pangalan, bro. Kaya na ba ka na? Pangalan, silangan. Dire. Mamanyakay. Binuang mo ni. Magbike na ta. Muhangin, ganyan na naglingkod-lingkod ni. May hangin. May klaro, pre. Ako'y mulakaw. Unyay guli. Hilot. Kung di ko kalakaw, dilisad ko maka. Hilot. Kada uli, hilot. Kada uli, hilot. Kada uli. Kada uli. Nakawin ay. Patay na, sakit ako pa. Hilot, ginawa niya, gabi ron. Tari ko gaw. Bye. Pre, kita tawag ma. Bye. Klasiko. Oh.